Ako aning adlaw ron July 7, 2021 sa ngalan sa akong mga kauban sa San Pedro Fisher Fox Association. Ako magpasalamat sa kasamtangang administrasyon sa pag-extend nila sa assistance para namong mga mananagat kay katabang yun ako labi na gipatuman nato ang kani fishing ban nga pito ka adlaw sayuta nga makatabang man puna dunay maayong tumong nganong dunay fishing ban. So kami tanan mapasalamaton sa ni Mayor Rehencia o ni Vice Mayor Veracruz ining hinabang o hinaot nga kini makadugang pa dugang pang buong panalangin sumabot kay pagtinod lisod jud lisod pangitang trabaho hasta nga itong kadagatan nihit. So lisod jud. So mao na ako ikasulti, salamat. Okay.